So kaning tulo ka babae is gitagna na daan sa mama sa ilang erpat or ilang lola nga mahimong super duper worldwide super rockstars pag abot sa panahon. Ug during di ay sa process, mura nagpiniriso ang tulo ka dalagingging. Unsa ning hitabua? Ug kung di ka motuog mga tagna-tagna, uso ra ba na ron? Tara, istorya ta. So nagsugod ang istorya ani nga Choy, si Austin. Simple ra gud nga batan-on nga taga Fremont, New Hampshire. Ug atong 1940s didto nagsugod ang kuyaw nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ang iyang mama is isa ka managnaay or kanang gitawag nilag fortune teller ba. Ug syempre si Austin iya sang gibasahan og mga guhit-guhit sa palad. Ug ang resulta sa ilang kalaki na ay tulo ka propesiya. Number 1, maminyo daw si Austin og isa ka blondie nga babae. Number 2, magkaanak daw sila og duha ka lalaki. Ug ang ikatulo ang pinakakuyaw sa ng kalibutan. Ang ingon sa iyang mama na kay tulo ka anak nga babae nga mahimong sikat nga banda nga super duper rockstar sa tibuok whole wide world. Kuyawa no? So ana ang batan-on nga si Austin, pag sure ba? Anak po diyang mama, uudoy, maunay guhit sa imong mga palad. Ug kani ang kuyaw, pag abot sa panahon nga hingkod na si Austin, natinuod ang isa ka prediction sa iyang mama. Naminyo gid siya isa ka blondie nga babae. Ug nasundan pa gid sa pagkatinuod sa ikaduhang prediction nga nagkaanak sila og duha ka lalaki. Ang pangutana karon, ang ikatulo ka nga tagna nga katong makaanak siya tulo ka babae nga mahimong sikat nga banda. Pila ka tuig ang milabay nagkaanak pagdugang si Austin og iyang asawa og upat pa ka buok. Ug kini na ni ron lalaki ang isa pero ang tulo ani puros babae na dayon nga si Dorothy, Helen ug Betty. So ana si Austin, ma, pero patay naman iyang mama ani nga time. Sa iyang unahuna, ma, matinuod yun siguro nimong tagna sa ako tanan ba. Ang iyang gihuwat na lang is mo edad ug sakto iyang tulo ka babae nga anak ug mahimong sikat nga banda. Ug sulbad na dayon tanang utang sa kalibutan. Pag-abot 1965, dalagingging na iyang mga anak na babae. Gipangpalitan dayon niya mga instrument, gitara, drum set, baho ug mga amps ug uban pa. Ana dayon siya, paminaw mo, maghimo mog banda ha ug magpractice gyud mo kada adlaw hangtod sa mahimo mong pinakadako nga banda sa tibuok kalibutan. Pero ang problema ug dakong pangutana ron nga nagtangag og dakong ganti is kung hilig ba or na ba interes ang mga bata sa pagbanda or music. Unfortunately, wala. So unsaon man ni ron. Ana ang mga bata pa di man mikabalo ani, di man mi ganahan ani. Ana si Austin ay magtuman pagid mo sa propesiya. Pag-practice mo di og di mo gusto maglagot ko. Ug tuod guys, si Boss Austin Rasab ang nagpangalan sa ilang banda, ang The Shags. Karon si Boss Austin excited na kay natuman na gyud ang tanang propesiya sa iyang mama. Ang kaning last na lang gyud ang kuwang. So iyang hunahuna mutupong pa or mas mulabaw pa sa The Beatles ang iyang mga anak. Ug syempre madato na gyud sila maayo ani. So mas nisamot pa gyud ang pagka-stricto ni Boss Austin sa iyang mga anak. Kada adlaw practice hangtod magabian ang mga bata og kudkud anang gitara, dukduk anang drum set. Iya pa yung gipaundang ang mga bata sa high school kay para lang matuman gyud ang practice nga kada adlaw. Ug di na sab sila pwede mo gawas or mga extra nga bulhaton sa gawas ba. Wala na taon sila mga amigo, amiga ug samot pa ang paguyab-uyab. Ug kung naamang gani sila break sa practice, ilang oras taon is didto sab sa pag-exercise. Kay ingon pang Boss Austin, dapat fit sila pero may kay mahimo gid silang super duper rockstar. Karon na si problema kay kini si Boss Austin di ay dili ganahan og music. I mean dili gid siya fan sa bisag unsang banda or artist kay sa iyang unahuna pangadis-adis ra ang banda og way mga pulos. So kinsa may magtudlo sa mga bata nga di man sa pagawson, bawal sab sila mamina og mga music sa mga banda. Samot pagbawal mo adto sa mga concert sa uban pa. So karon ang mga bata walay idea sa music ug unsaon na. Di gani sila kabalo motuno sa ilang mga gitara ug unsaon pagbunal ang drum set. Kibali basta kay motingog lang fights na. Di mo gud sa dila hilig nya, wa gid sila plano nga magbanda. Pero kay hadlok man sila sa ilang airpat kay si Boss Austin maong pugustaw ng mga baby girls. Ug padayon ng practice nga kada adlaw sa pila ka tuig nga walay gawas-gawas sa ilang balay. Ug yes, mura na gid sila mga piniriso. 1968, si Boss Austin ready na siya nga ipadungog sa tibuok nilang barangay ang tukar sa iyang mga anak. Ug giadto na si Boss Austin sa isa ka town hall para i-book iyang mga anak para mo tukar. Ang mga girls kulbaan nahadlok kay gawas sa mo perform ka sobra ka pin 100 ka tao nga mga batanon, wala biasab sila exposure sa gawas bag-o gyud sa ilang tanan. Pero wa sila choice ka basig bubunalan og bayaba sa ilang papa. So isa ka gabi adto na sila sa isa ka local town hall sa ilang lugar para motukar ug mausab ni nga lugar ang adtuanan sa mga batanon inig Friday ug Saturday pang audio nights ba. So tukar sila ug syempre unsa may imo i-expect di ba? Di sila ka maumutono sa ilang mga gitara, di ka maumupalo og uban pa. Tagaan na lang tabog idea unsa ilang tukar. Paminawan ni.
pal's name is Football. He always likes to roam. My pal's name is Football. I never find him. So ang mga batanon nga naa dito sa venue, shock sab sila. Ana sila, unsa man ni? Hangtod sa nangatawa, kinantsaway ug niabot pas point kay gipang buno og mga kan nga basiyo ug uban pa. So ang mga girls ulaw gid kayo sila ug sa ila sang hunahuna nganong naaman mi diri. Nganong inaani man ang among kinabuhi. Pero si Boss Austin wala ra sa iya kay hugot gud ang iyang pagtuo sa propesiya sa iyang mama nga mahimo ang mga girls og sikat nga banda. Ug 1969 naka-decide das Boss Austin nga oras na ni para mag-record ang mga girls og album. So adto sila sa isa ka recording studio and mind you guys 1960s niha ang pag-record ani og kanta is dili gud lalim. Gasto gyud kag dako dili pariharon nga halos dali na lang ba kay daghan na may mga access og kay balo maong mas barato na sab. Pero si Boss Austin prepared pasta ng andam naa na siya budget nga gigahin gyud para sa recording sa mga baby girls. So pag abot dito siya kang sound engineer gistorya ni Boss Austin ana siya boss unsa man ni ready na gid ni sila og seryoso ba gyud mo ani nga recording ana sab si Boss Austin oy sige na ni sila tukar sa town hall dito sa amo maong init kay ni ilang kareron ug baong mo level up na mis recording session. Long story short, nahitabo gyud ang ilang album sa title nga The Shags Philosophy of the World. Ana mga girls, sure gyud na ato mga kanta da jay, mura maglain. Pero si Boss Austin, positive ana siya kini, mao na ni. Mao na ni, matinuod na gyud ang imong tagna sa ako ug sa akong mga anak. Pero sa pila ka tuig ang nilabay, wa gyud isbog ang sale sa album or in short, wa gyud sila nibuto. 1975, dili na teenager ang mga girls pero asa na sila. Naara gihapon sa ilang balay, murag mga piniriso sige practice kudkuda ng gitara, kinantahay, binunalay ang drum set. Ug didto nahitabo ang isa ka trahedya. Isa ka gabi, giatake sa kasing-kasing si Boss Austin ug hinungdan sa iyang pagkamatay. So ang mga girls, after 10 freaking years nga piniriso ug sigig tukar-tukar, free na sab sila ug gibiyaan na sab nila ang pagbanda. Nangitag trabaho ug naminyo na sab sila ug namuyo og normal kaloy sa Dios. Ug siguro, wa na toy chance ang propesiya sa ilang lola kay nag-quit naman silang tanan. Pero ay sa naay nahitabo nga mas kuyaw. Late 70s, naay sa ka radio station nga naay kopya sa ilang album. Ug gina-play ang isa, duha ka kanta sa ilang album on air. Ug sa hinay-hinay, naanay mga tao nga nakaingon kuyawa ning bandahaoy. Ug sa dihang niabot sa banda nga NRBQ, gitawagan nila si Dorothy. Nagkita sila kay gusto daw nila i-release ang album sa ilang record label. Ana si Dorothy, pag sure mo ana ang NRBQ, yes lods. Ug na-release gyud sa pag-usab ang album ug didto na dayon ning buto. Anak pas mga fans, okay daw ang tirada kay raw kayong music ug dungagan pas backstory sa mga girls. Ug na-feature pa gyud ang album sa Rolling Stone magazine, grabe no? Ug napag mas kuyaw. Si Kurt Cobain or sa Nirvana ba, fanboy aning mga girls kay ang sound daw authentic kayo ug dili daw OA ug pure gyud daw kuno nga music paminahon. Fast forward 2011, naanay Broadway musical nga about sa The Shags nga pirti gyud sang sikata. Ug karong 2025 kabalo ba ka nga ang ilang original nga mga plaka katong mga vinyl records nila gakantidad nagtag $10,000 or naa sobra kapin 560,000 pesos per copy, ladies and gentlemen. So suma total nisikat gyud ang banda ug napagani sila gibuhat nga mga reunion concerts. Dili man kaayo gyud sikat nga as in grabe gyud pero naa gyud recognition sab liman kag Kurt Cobain, Rolling Stones ug uban pa. So ang propesiya sa mama ni Austin or ilang lola murag na tinuod, di ba? Sumutuo na ba tagna ani? Peace out, yo.